So guys, tig-andar akong sakyanan, dili ko mo drive. Karon mo ato dito karon sa Talakag. Then dito ta sa Bonsitas Fun Ride. Ambot wala pa mi kadto dito. Wa pa pod mi kadto sa Talakag o kubalon say na dito, pero based on our research, no, tsada lagi daw. So mo ato mi dito guys, o sa kamo nga wala pa nakadto dito, kuyugi mi. Nag-vlog ko dire. So guys, kung samok. So Ito mo. agay. Where's the dog? Say hi! Kapit mi diri sa Talakag, no, sa Plaza Dapit. Before mi mato sa Bonsita na ami hapitan. So makita na ninyo niya kung kinsa mong hapitan. Mga kanang mauban ni kumakadaya mga Jocelyn ba? Sama. Maog tang tanan di para together we stand. United we fall. Together we climb on top of the world. What's on your brother? Hey sir. Hey, Zaman. What you doing? Mama mo na. Mas, ikaw story sa mama mabi. Ma, ikaw story sa mama. Ma. Ito to. Ganun eh. Mama, sama. Silang good! Wait. Madagan na to, madiyang na to siya. Sa'yo buntag ka ron? Hi Sandra, say hi to the vlog! Taning na, bigay sa tong lakaw ma. Kaya na kayo. Sorry, ulan. Ito, now. Wala, grabe, dili Ma, ka naka-jacket mo sa ako. Wala ko na-jacket mo. Yeah, katog nami. Taron ni. Sira, tanong kayo, sinina. So, nanamin dire sa Bonsita guys. Kanya ako katarong vlog kay kusog king ulan. Tapos kauban ako karon si Kuan, si among gihapitan nga ganaya si mga paila-ila sa ko bi. Oh, si Sandra dire guys. So pag man na mo kaon, no, kay tungod dili mi maka-experience og fun ride sa Bonsita kay sige ulan na. Nga mag-ride mi nangita gid mig fun. So pag pangita na mo fun, among gibuhat after nagkaon mi kay nag-video na mig short film skit. Oh, ninyo nakita sa intro. Oh, asa na mo ta padalo exit na ta. Karon bago pa mi naman og shoot sa mga kabuang namo. So basa na kay ko. Basang basa sa ulo. Lagyan ko mo kanta ka. Huwag ko bantay. Uy, dama na! Ellen, ikaw na pod. Ikaw na, Ellen. Kasal lang, 1. Ellen! Hoy! So since wala naman kay ulan karon, ano madlok man eh? May maghanging bridge. Maghanging bridge, may.
nakakita na gid mig fan sa Bonsitas. Mga una may hotdog ka. Ako ang ulahe. Carla na. Sus, uy, hanging bridge naman na. Wow, mahangkod to. Ayaw Thailand ba? Ayaw, yung Thailand. Ay, ginoo ko. Ayaw Thailand, my God. Ginoo. Thailand lang sa Thailand. Kaya Thailand, yun ang guyog-guyog ba? Hoy! Samok ba ganyan? Ayaw ba? Ayaw! Layo ba kayo? Hoy! Agay! Ay, ayaw mo ba? Ay! Hiwi lagi ni. Oh, shit! Thailand, ikakawid sa camera, Thailand, B. Kapuin ako. Pwede ta. Ayaw siya kay, oh, confident kay siya, giyatot. Boy! Yeah! Uy, mas nice yung tayo mo kay pakanin. Uy, bala na mo mato na ko bala. Huli na! Tayo na pagdagan-dagan. Padaplin. Sandra, padaplin. Ay! Ayaw ba? Mga lalaki, gid. Ay! Uy. Sige na, dali na. Ano man? Ay, nakay para makakuha na ta. Yayay! Wala ka ng luspat Karen. Ay sa, ano man na? Ano, kinsa man ang kay nana? Di pa ko gusto mamatay. Ito dahil ko gusto buhatan sa akong kinabuhi. Ha? Uy, kapoy na ko. Musta man imong pagpaso? No words. Benusra, musta imong pagpaso? Buhi pa man lagi ka. Ano, unsay? Ay mo balik dadto? Oo, isa ka mo agi. Isod-sad ko. Wala dahil lain agianan padulong dadto. Unsa de? Ginoo ko. Oh, so na kita nabuhat karon sa Bonsita. Kita nagitag fan. Ano siya? Mao na si Mama. First na ko na ito dahil ayan. Gani ba na? Lights, camera, action! Morning maze. Oh my God. Padali. Wala, uy. Tatlo kay mawala. 1, 2, 3, go! Uy, asan na mo? Ma! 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 Binibalik na ta na rin. Ay, dili. Ma! Bili na ko, wala. Gawsan under eh. Kita regilad. Baby. Wala. Uy, kadali lang. Wala lagi agianan. Ay, diri padulong oh, dapat na makaagita ana. Balik na biyak ni sulod.
Baka kahit ka ulit, balik yung sunod. Wala na eh. Dili na kasi tayo na. Uy, katuloy na. Hoy, asaman mo! Baka kay Katonin mo naman, direte. Nagpalik kung sa dire. Asaman! Hoy, isa lang, basig ako mawala! Kita na talaga. Iyon sa Nima. Walang tayo. Ano ba tong pinasukan ko, Nay? Karen! Hoy, asaman mo! Dito, Agi. Dito. Oy, asa? Dili to, Agi. Asa? Dito mo sa record. Asa malapit? Dito. Asa nga dito? Man. Diri? Diri? O, ganyan. Wala, manggo. Wala, akala nila. Uy, naman diri. Ha? Iyon na, manditin ka na. Dili, pero. Ano ra, Sandra? Asa? Gani? Gani na lang buta diri ba? Ano? Diyan sa mo. Wali ganina? Dili, lahin eh. Mao na yung maze nga na tutorial. Nara, gawa sana na. Nakagawa sa sikin ka na si Karen. Oh, sila tanan. Kayo. Wala, yun. Napuyat. Kami kain sa entrance, may otro. Balik mo sa Balik mo entrance. sila. Maro ba kaya na nga? Unsa man niya tong gisudlan eh? Ha? Went back for you. Ay, content ang vlog. Nanay, content ang vlog. Nakakita content. Gapangita kita content ani. Balik na sa dadani. Di ka po yun ako. Wali na ka sa inyong balay. Nasya ko eh. Anong masising mo Sa? sa ngayong araw na to? Enjoy! Kaging mo yung enjoy.